Kasagaran nato mga ambisyosog ambisyosa, pero maglisod pag kabot sa iyang ambisyon. Sama nang gusto ko ang akong kinabuhi mahimog yung malampuson, munang maningkamot kog maayo. Gusto ko akong pamilya intact yun, nawa gyoy mga daotang panghitabo, sama nang magkaaway, magkabuwag. Bisag ka ng mga kaslonon, akong pangutanon, kanus-aman inyong schedule magbuwag. Ay, simbak ko pa dir, mana. Nako, di mo magbuwag. O dili pa dir, dili may magbuwag. Nako, hilas biya ninyo. O na, importante kaayo, unsaon pagkabot kining atong mga nindot nga ambisyon. O ang paagi, mao ang pagsunod ni Kristo isip maayong magbalantay. Ug unsa may kinaiya sa maayong magbalantay, nganong nilampos magid siya sa iyang misyon, pagbantay nato, kay andam siyang magpakamatay para sa iyang karnero or para sa iyang gimahal na katawhan. Di ganita anda magpakamatay, di gid ta molampos sa atong pangandoy. Gilingay mong tupad. Nilampos na ka? Matana ba? Nilampos na ka? Labi na gina ka ng mga tiwasono nagnaong, nilampos na ka? O kuwang lang yapon? Ay, dahil uba na to, maingon dayon, Pader, di pagitingali ko patyon sa Ginoo, kaya napa ko'y misyon. Hilas biya di patyon, misyon. Kaya unsa man sagi atong misyon? Nay mahugang sakyanan sa pangpang, igabot-ubos, buhi lang gyapon. Wa gina siya patya, kaya napa na siya misyon. Nya katong namatay nga nursing student nga graduating karong July, 40 pag yung brighta, wa na dito'y misyon. Graduating pa man to. Na atong sabton kini ha. Ang atong misyon kanunay ng on or active samtang naginhawa pa ta. Inighunong sa atong ginhawa, hunong na sang misyon. Mao gina ha. Timan gina. Ug unsa may atong misyon nga maluwas ang atong kalag. Kay matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. O kinsa maning Dios nga buhi? Ha? Dili. Kanang imong tupad. Mao gunay image and likeness of God. Ayaw pangitaan ng invisible God. Kay naghimo na siya siyang kaugalingon nga mahimong tao, mahimong flesh. Karon ang tanang flesh iya ng images. Sa una, invisible pa to kay Old Testament, igo ra mingon, God created man, sila Moses. Pero pag abot na gid sa hustong panahon, matud pa ni Gospel ni San Juan, ang Dios nga kaniadto dili makita karon na tao na gyud, nahimo ng tao o pinaagi sa iyang pagkatao, ang tao gihimo niyang Dios. Unya ang Dios nahimong tao, ang tao nahimong Dios. So kanang imong tupad mauna na ang imahin sa buhi nga Dios. Nya unsa may buhaton? Imo nang higugmaon, imo nang alagaran, bahala nagmaunay mo patay nimo. Mao nang ingos Kristo, andam kong magpakamatay para sa akong karnero. Kisa may nipatay niya, ang iya rasang mga gimhigog mga tao. Nya kay iya man giisip nga mautoy Dios niya, anisugot siya patyon. Kay kinsa man day mo patay nato, ang Dios rasad. Matud pas panultihon ni Jacob o ni Job, ang Dios mo'y naghatag,
ang Dios rasag mo magkuha. Ay, common kay na ay. Gibawi na sa Ginoo ang iyang gipahuwaman nga kinabuhi. Iniingon ako, kanusam sa kamo mga matay. Ay, ang Ginoo ray magbuot pa der. No, sa ato pa, og patyon ka ng imong tupad, maingon ka, pagbuot na ni sa Ginoo. Og mao na gibuhat nilang Santiago, nilang San Vicente Ferrer, nila ni San Lorenzo Ruiz, nilang Pedro Calungsod. Pag-abot na gis panahon nga naa ng ilang kasakit, labi na gid ang hulga sa kamatayon, niingon din siya, your will be done. Pasabot, kining espada nga muputol sa kong liog, niingon si Santiago, mao na ni ang imahen sa buhi nga Dios. Mao na ni ang pagbuot sa Dios. Mao sa nay gihunahuna ni San Pablo sa dihang giputlan siya sa liog. Kung kulatahon kas imong bana, ingna pagsulti, gikulatan ako sa Dios. Ana. Di ba? Nya andam kong magpakamatay para sa kabubuton sa Dios. Oh, nindot kayo. O nyarog ingnon kapalit og raffle ticket. Ingnon sa nimo, gipapalit nako sa Dios. Nya mo balibad ka dili. Kusga. Nya nganong gamay makini atong halin. Kamo no mga buangon kay mustanan. Di mo balibad pero dili lang mo palit. Istoryahin ninyo. Pila na may atong halin karon? Oh, tanawa 5,747 pa. Sige, pakpak. Nya ang atong challenge katong one-stop challenge, 27 na ka pledges niya, 7 ang narimit, 20 pa ang wapa karimit. Gana no? Pakpak ya pon. O nya rog ingnon ka sa pari nga nagwali nga suportahin ninyo ha ang atong social media platform. Labi na ning YouTube channel, Padriciano Ubod. View, like, share, og subscribe. Saman, kada adlaw gid mong nag-view, like, og subscribe. Kada adlaw? Uban ni tutok lang sa unsa man na pader. Kada adlaw gyud. Sige tukar diha sa atong kuan. Nya unsa may mahitabo, og ato nang i-share, ato nang ipaambit, daghan ang kabati sa ato dinhi mga misa, atong wali nga posible nga makahatag sad nila og giyas kinabuhi kay pulong manis Ginoo. Nya ang resulta sad lain makadawat pud ta og income. Adtong niaging buwan sa Marso, ang atong income sa YouTube niabot og 256,000 kapin. So atong pakpakan ang taga YouTube. Salamat kaayo. Nya kanira bang atong raffle ticket mga igsoon? Di ba ni parihas ordinaryong raffle tickets, kanang moapil mo raffle tickets o kanang mga swertres, mga loto. Kay ang premyo ana gikan ra sa tao. Kana bang ang mapilian lang ba? Ang mapilian. Pero kining atong raffle tickets kay para man ni siya sa simbahan, para man ni sa atong katilingban, ang premyo ani duha ka buok. Gikan sa tao o gikan sa Ginoo. Nya ang gikan sa Ginoo kay 100% premiumhan gyud ka. Dili na pili-pilion. Ano ha? Pila may premyo gikan sa tao? Usa ka 500,000 gitawag na natog first prize. Mapilian ka kana? Wa gi siguro. Nya ikaduha, second prize, 5 katag 100,000. Mapilian ka nga 5 ram na kabuok? Wa gi siguro. Nya ang ika-third prize 8 katag 50,000. 8 rago na kabuok, mapilian ka na, samot nang way siguro. Pero posible, kay 8 naman. Nya, napagitay consolation prize, 40 katag 15,000. O 40 naman gina, siguro ka kang mapilian. Gyapoy siguro. So ato pa, ang premyo sa tao, swerte-swerte lang. Muna, giswerte yun. Pero ang premios Ginoo dili swerte-swerte. Unsa man? Unsa may kana ganing opposite sa swerte-swerte? Sigurado. Sigurado gyud.
Mao na kung mopalit gi kag usa ka ticket 200 pesos, i-times dayon na niya og 100 times. So ang imong madawat pila man? Naa dayon kay 20,000. Oh, labaw pa sa atong consolation prize. Unyag mopalit kag 5 ka tickets worth 1,000, i-times na niya 100 pesos. 100 times, dili 100 pesos. Pwede sa dingno na to ana. I-times niya 100. Sa may mahitabo, mahimo ng 100,000. Mura na kag na appeal sa second prize. Nya ni appeal man ka sa atong one stop challenge kaning tag 20,000 kay 100 man na ka tickets. Dili kitingali ka mapilian. Pero i-times nag 100 sa Ginoo, pila may imong madawat? 2 million. Labaw kayo first prize nga 500,000. Ang pangutana. Mutuo ka. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gilalis si Pedro sa iyang mga kauban. Dili mi mutuo nga ang Ginoo mudawat anang mga dili tinuli. Kay hugaw na sila. Niingon dayo si Pedro, pariha ta. Di sa ta kumutuo. Pero sa dito na ko sa Hopi, sus, nagdamgo ko, gipakita ko sa Ginoo atong gitunton na panapton nga naay daghang mga mananap nga hugaw nya giingnan ko niya pag-ihaw ana nya kaon. Na Lord, wa ko kasuway kaon anang hugaw nga mananap. Ingon ng Ginoo, ayaw nganlig hugaw ang giisip sa Ginoo nga limpyo. O kinsa may giisip sa Ginoo nga limpyo? Ang tanan nga membro sa iyang lawas nga mistiko. Kanang imong tupad, bisag hugaw nagnaong, limpyo na para sa Ginoo. Higugma na. Si Mother Teresa of Calcutta, iyang gipangita ang mga poorest of the poor, the least ones. Hugaw kayo, gipangud na gani ang lawas sa uban, nga naghigda daplins dan, gikinamot niya og atiman. Kinamot niya og atiman. Nga naman, kay para ni Mother Teresa of Calcutta, nga karon Saint Mother Teresa na, Santa Mother Teresa, ang tanang tao, labi na yung labing ubos, maoy presensya sa Ginoo. Ninduta na, no? Anya ka nang gasigig libak nimo. Unsa man na? Presensya na sa Ginoo. Hugaw kay na siya kinabuhi, libakay kay na. Pero bisan paghugaw na gihigugma gyapon na sa Ginoo, mo nang moingon siya, love your enemies. Na siya. Yang sa may mahitabo nimo, kung higugmao na nimo, pat yun yung ka na. Mo na, ingos Kristo, ako ang maayong magbalantay, andam kong magpakamatay sa akong gibantayan. Nya naapay daghan diha, nga wa mabilong sa akong panon, sa akong turil. Ako sa mong hangyoon, tiguma sila, aron mahimo na lantang usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Mao nang ato karong tema sa atong Archdiocese of Cebu para sa 20 na Nakunot ra ba ng atong tema na skilid? Ako nang gipalit dito, baligya na dito sa Kunumos, ito ka baligya na. Aray. Nakunot, ato yan ang tarongon. Journeying together as church fully alive. Kanya, pulos din ni buutan ang taga Cebu. Daghang kay buangon. Ang kanil din taga Compostela, pulos din ni buutan. Maila na sulti usahay. Kanang tanan Gabrunda, pulos din na buutan. Ay na lang ta. Kanil din tanang Nagsutana, pulos din ni buutan. Samot na. Pero dili na rason na di ta maghigugmaay. Kay lagi gihigugmat ang tanan sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro,
pagsugod ginakog sulti dito sa balay ni Cornelio, ni kunsa dayon ang Espiritu Santo nila samara sa pagkunsad niya nato katong kita mo igikunsaran sa unang panahon. Og nanulti sa silag lain-laing pinulungan ug didto nako nakita nga ang Dios wa gid ay pinalabi. Na-convincer silang tanan. Ang Ginoo di ay nahigugma ang imong tupad. Giling nga imong tupad in English sa usa you are loved by God. Nya maingon sa na siya nimo, same to you. O nya ron ang kabit sa imong bana. Ing nagyapon ngadto, dai you are loved by God. Nya maingon sa siya, and by your husband. Nya maingon sa ka, me too. Nindot ano? Mahimo dayo mong usa ka panon. Usa ka panon. Di ba? Nya okay mo na, dili. Kani yung tinubagan sa mga yawan o no, murag kanan kontragusto ba? Kontragusto. Sige, bahala na mo diya. Basta maunay kamatuuran og maunay makatagbaw sa atong kalag. Naot unta natong mga leaders karon, labi na ning atong mga congressmen na sikat kay karon tungod ana nilang impeachment process para sa atong VP Sara. Naot unta musunod sila sa pagkamaayong magbalantay nga maghigugmaay. Nya unsaon man pag-impeach out of love, ibase Dios kamatuuran, dili ibase sa political agenda ang kamatuuran. Unsaon man pagpapriso sa tao out of love, ibase gyud sa hustisya ug sa kamatuoran, dili sa mga butang-butang nga mga ebidensya. Unsaon man paghigugma ang mga buangon nga naglutos nimo, ibase gyapon sa kamatuoran. Nakitang tanan muagi ra aning kalibutana ug ang tinuod natong puloy-anan na wa nagibuangon didtong masagol tuas langit. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna gusto ko malangit ang duha. Gusto ko malangit ang duha. Nya ikas ang gisultihan tubag gasad ingna mamalit na ta. Ana ha. Sige, manindog na ta katong mopalit.